Doon ay Valentine's Romance. Gihatod ka nato dinhi sa 94.3 Charm Radio. Valentine's Romance Special. Kiligon mo ta. Dinhi sa 94.3 Charm Radio. Alang sa mga gustong mo appeal sa Valentine's Romance, dato sa nitanggalon ng kuan may murumatag naglanog-lanog. Hapit naman no, unsa naman tang kuan ron 12. Duha naman lang kadlaw okay ni. Naay nindot din Dinhi sa Charm Radio. Kung dunay manag-uyab diha nga naglibog pa karon, asa sila karong 14. Gusto mo romantic ang inyong gining date sa inyong mga uyab, sa inyong asawag, sa inyong bana, tuguting nga ang Charm Radio ang muhatag kaninyo og romantic dates sa kining Valentine's Romance Special sa Charm Radio. So, o sa inyong himuon, magpasa lang mo sa inyong picture nga pinakalabing, pinaka-sweet. Ang judges ani ba, lamigason yun ang judges ani. Pinakalabing. Ayaw po nang kanang nagkuan na mo ha. Ayaw nang mo ha. Kay wala na disqualify. Ha? Di na makayag tanaw na. I-post nila sa Charm. Sa Charm Digos, i-post ang inyong picture na pinakalabing, pinaka-sweet. Dalian ninyo ni kay 2 days naman lang ni. Dako kay mugchansa nga kamo dayon ang madaog ani no. Daog kamo dayon ang maka-avail nining Valentine's Romance Special sa Charm Radio. Pinakalabing picture sa manag-uyab or asawa, okay? Uman karong 14, karong Valentine's Day yun mismo, pilian din sa to ang mga hurado, mag-date sila nya naay kaon, okay? Mag-date mo, naay kaon, doon ay preparation giandam para sa inyo nya. Tagaan po mo, regalo, okay? Usa ka regalo ani, excited na sa mga ka-charm na to ani. Okay? Duha lang kaparisan ha. First come first serve. Dili makaya na to ning daghan. Duha lang kaparisan ang atong i-date karong 14 ha. Suwayin ninyo ning tugutin ninyo nga ang charm ang molingaw og mohatag og romantic Valentine sa inyohang Valentine's Day this coming 14. O kining Valentine's Romance Special, ito po sa atin yan ng Seaside Gastropub, Hotel de Crisbel, and Unita. Ayaw na ninyo nagpakyasa. Pwede ninyo ihatod din ang inyong mga labing-labing picture sa inyong partner. Pilian mo sa hurado or pwede po i-send ninyo sa asa dyan. Sa Facebook, sa Charm Radio na atay mga IT nga mo check. So ayun ninyo ni ha. Kanya i-cover pag yun ay sa Runda Probinsya. Pastang kiliga ni. Kanya maglaway tani ha. Maglaway taning kalakihan ni mag-cover tanya maghinungitay sila sis. Nya ato silang i-cover nya maghinungitay nya na maglaway taning kalakihan ni. Uli tas tuwa ni mingaon man tas tong partner ani. Ha? Si Junsha na lay magkuhan, ikaw na lay kamera Junsha ha. Sumanay mo ninyo ha. Apil lang pughungit. Uso man na ay third party ang may tabo na mo rin awayan na nila. Si Runda Probinsya mo hungit maninog apil. Ang kuya ug ang uyab mo nga ngapod no. Ayay ka.
Si Big Bro ang mupili sa pinakalami og purma. Grabe ka na kay Sweeto na. Kabalo na siya sa kadugay ana niya sa karaan. Retired na ba ning Playboy si Big Bro John? Wala pa. Wala pa, no? Grabe, legend na ni John. Legend Playboy. Kabalo na ni kung siya'y way lami o kung siya'y lami. So siya ang mupili kung kisa'y doon na to'y pinakalami nga purma sa picture, no? Nga maoy maka-avail, ani. So, special kay ni, basta charm gani ang mukuan, muhimo sa Valentine's Romance Special. Murag siguro first time ni nga mo handle ang Charm Radio aning duha ka parisan na lucky winner nga mag-date kay makover ni siya sa daghang mga social media sites, makita sa mga nagkandayang Facebook sa itong mga talent din sa Charm Radio o sa official Charm Radio page, makita ang inyong date, no? Makover pag yun sa Runda Probinsya. Pwede po sa messenger sa Charm ipadala o ang inyong mga picture. So, man na itong himuon ha, karong kuan. Pwede na ninyo ipasa karon.